Sure na masalo ko nimo? Salo lagi. Sure ka, Kagaan ha? mo. Sure lagi. Ready? Salig ako na si mo, basig di ko na masalo. Salo lagi. Ready? Get set. Masam nang mata nimo. Ana pre mong lubot. Ready? Sure na ni ha? Sure lagi. Ready, get set, go. No. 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 Nakapara naman mo sa Team GoodVibes. Kung wala pa mo pag-follow na mo, pag-views pa mo sa mga video. Buang-buang man di mo. Ay, nahulog na ka diha. Ay, nakalimot kung salo sa imong sorry. Ano lang eh. Yun naman. Bundok saan? Sa? Das kuan. Dodo, check do na to. Grabe, lapasan po di mo ba? Buang di ko ani ba? May man